Tig-atiman sa usa ka Buwangan sa dakbayan sa Talisay napatay atol sa Buybust operation sa mga sakop sa Regional Mobile Force Batallion 7 ug sa Talisay City Police sa Barangay San Roque kagahapong adlaw. Si Chona Carion sa report. Human nga giingong misuway og sukol sa kapulisan, napusilan-patay mao si Daniel Maniakap, 56 anyos, taga Barangay San Roque. Siya ang subject sa Buybust operation sa Regional Mobile Force Batallion 7 nga gipanguluhan ni Inspector Ace Layog kinsa positibong napalitan og ginadiling drogas. Apan sa dihang nakabantay nga pulis ang iyang katransaksyon, misuway kini pagbunot sa iyang armas, hinungdan nga giunhan na lang kini og pusil. Nakuha sa posisyon ni Maniakap ang 1-unit revolver ug upat ka mga bala. Nasakmit usab ang kapin 50 ka gagmay nga gituang shabu nga bubalor og kapin 15,000 ka pesos. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.